May buntag mga kaigsunan, mga kabaglaom. Ningtak na sa kabuntagon, uban siguro kaudtuhon, ang uban kagabion, nasa mga tong pahayag mga kabaglaom, mahitungod na niining Roma 14, agatong parihura ang tanang adlaw, no? Atong mga niagi, ato manggitunan ang Juan 5:17, og ang 1:5:17 og Hebrehanon 4 hantod sa 10. Unya ato na pong gitun-an atong niagi ang Kolosas kapitulo 2 14 hantod sa 17. Og kining tanan atong hibaluan mga igala pinagi sa balaang kasulatan, no? Og atong gipahayag mga higala nga ang balaang kasulatan mao gyud ang mutudlo og unsa ang gipasabot niya na, no? Dili ang atong kaugalingon nga opinyon mga higala, kundi pinaagi Dios Biblia. Unsa may gipasabot ni Apostol Pablo mahitungod anang Roma 14. Atong basahon mga kapaglaom. Roma 14. Okay, na adre higala 14. Okay. Og ato nga nahibal-an mga kaigsunan nga dunay mga tao na tingon dire. Atong basahon na. Ngayon dire 14:5 og 6. Ang usa ka tawo nagailag usa ka adlaw, ingon nga labi pang maayo kay sa ubang adlaw. Samtang ang laing tawo nagaila sa tanang mga adlaw. Ingon nga managsama. Ingon ko noon sa managsama. Ingon sa managsamara. Kinanglan matag usa ka tawo adunay hingpit nga pagkadani diha sa iyang kaugalingong huna-huna. Unsa di ay mga kapaglaom? Adunay usa ka tawo nga nagilag usa ka adlaw, ingon nga labi pang maayo. Unya kung ilang basahon dire higala, basahon nila sa versikulo 6, ang nagbantay og adlaw, nagbantay nini sa pagpasidungog sa Ginoo. So, sa Ginoo og siya usab nagakaon sa pagpasidungog sa Ginoo. Okay. Si kinsa ba nga maghukom? Ato pa din higala nga adunay mga tao nga nag-ila og usa ka adlaw ingon nga labi pang maayo kaysa ubang adlaw. Samtang ang laing tao nagaila sa tanang adlaw ingon nga managsamara. Tanawa? But pasabot ang matag usa kuno adunay kining kaugalingong kining pagkakabig og pagdesisyon, no? Nga kinahanglan day kuno higala nga mupili ta. Unya matod sa bersikulo 6, ang nagbantay og adlaw, unsa kuno nagabantay niini pagpasidungog sa Ginoo. Mas maayo nga nagbantay ka og usa ka adlaw sa pagbalaan niini. Kay mahurot nimo higala wa na pud tay trabaho ni ana. Mas labing maayo kuno ang usa ka tawo nga nag-ila siya usa ka adlawng balaan. Napoy mga tawo nga nag-ila nga tanang adlaw parehos ra. Munay gingon sa Marcos 2:27 nga ang adlawng Sabado gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlawng Sabado. But pasabot kapag laom nga ang mga tao adunay gitagaan siya og usa ka adlaw Sabado. Pero nagitaw nga kun imong basahan ng 2:27 sa Marcos nga ang tao dili sa adlawng igpapahulay. Kinsa kuno ang tao dili. But pasabot majority nga dili sila. Ngano man kay ang gusto nila kapag laom nga ang gusto nila nga hutdo nila para nga ratsada ang Sabado maapil. Pero dili man nato malalis kay ang Sabado kung imong basahon ang Ezekiel 20:12 gihatag man na sa Dios, no? Gihatag na sa Dios ang adlawng Sabado. Ngano man Ezekiel 20:20 aron mahimong usa ka timaan. But pasabot dili ta magbuot og unsay ihatag sa Dios kanato. Kay kung magbuot-buot ta nga mupili tag Domingo nga bisag wala gihatag mga kaigsunan, nagpasabot imo ra na
dili kabubuton sa Dios unya. Nag-ingon ra ba ang Matthew 6:9 nga matuman ang imong pagbuot, ang imong kabubuton o Dios ko dinhi man sa langit, maingon sa langit, maingon usab sa yuta. But pasabot nga ang gusto sa Ginoo kapag laom ang kabubuton sa Dios ang matuman. Kay mao man ang giingon sa Matthew 7:21, dili tanan nagaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. But pasabot mga kapaglaom nga ang kabubuton di ay sa amahan, maoy atong tumanon. Tuod na'y nabasa din nga dunay mga tao nga nag-ila nga tanang adlaw parehos, tao lang. Pero samantala ang Dios naghatag siya og specific nga adlaw. Unsa man ang adlaw? Sumala sa Hebrehanon 4:4 katong atong gitun-an nga sa usa ka higayon sa kapito ka adlaw ang Dios mipahulay sa iyang mga buhat. Unsang adlaw? Adlawng ikapito unya kita pasundon ini mga kapaglaom, no? Hebrehanon 4:10 nga matud pa nga si bisan kinsang magasunod sa Dios sa pagpahulay magaundang usab sa iyang pagpamuhat. Maingon nga ang Dios miundang sa iyang pagbuhat. Kana gisugo na mga kapaglaom para kanato. Ngano man sa 4:9 sa Hebrehanon nga nagpabilin pa ang Sabado alang sa lungsod sa Dios. Nganong nagpabilin man tungod kay sumala sa Levitico 16:31 wala kini katapusan higala. Duha ka klase ang giingon sa Roma 14:5. Nagpili na usa tawo nga nagpili og usa ka adlaw nga labing balaan. Kanang gipili niya mo na ang gibuhat sa Ginoo. Iyang gidawat ang gihatag sa Ginoo. Apan adunay tawo nga nag-ilangan tanang adlaw pareho ra. But pasabot dili siya makadawat ni ana. Di ko mudawat ana Ginoo kanang imong gihatag kay pareho lang kanako ang tanang adlaw. Mo na magpili ka. Unsa may imong tumanon? Ang mga tawo nga nag-ila sa tanang adlaw o ang Dios nga naghatag lang nimo og ikapitong adlaw? Mo na atong isip-isipon mga kapaglaom. No kay ang Biblia higala dili ni siya basta-basta nga muingon ta mga kapaglaom nga nasulat man dinha ang kining gipasabot dinha. Gipasabot dinha tanang adlaw nasulat lagi pero tao ang gasulti. Unya napoy tao nga natunong pos kabubuton sa Ginoo nagpili siya adlaw. Og akana nga adlaw higala manghinaot ko nga mapili nato katong gihatag sab sa Dios nga adlaw. Marcos 2:27 kay katong adlaw nga Sabado siya ang Ginoo ni ana. Marcos 2:28. Si Kristo kapaglaom Ginoo man sa adlaw Sabado. But pasabot mga higala kung gusto ka aksepti ang imong kinabuhi, himuon nato nga ang naghari sa atong kinabuhi walay lain si Ginoong Hesukristo. Kung si Ginoong Hesukristo ang naghari sa atong kinabuhi, ayaw na pagduha-duha diha. No, dawata ang adlaw ipapulay. Wingon man sila kapaglaom nga abrjiri sa mga Hudiyo ra man na siya. Muisugot ganita og sugo sa Dios. Either kun Hudiyo ka, kung mag-alagad ka sa Ginoo, mag-alagad ka sa atong manluluwas, di mo do mutuman jud ka sa iyang sugo. Kung ang mga Hudiyo nagtuo sa Dios, mutuman na sa mga sugo. Kay sugo man na sa Dios mga higala, no? Sugo sa Dios. Sumala sa Roma 7:25, duha lang ang giyag-giyag diha. Sugo sa Dios ug sugo sa kamatayon mga kaigsunan, ug sugo sa dautan. Ari man ta sa sugo sa Dios. Sama karon kami ang mga hintil. Ang mga hintil na nasumpay sa pagtulunan sa gituman sa mga Hudiyo. Sumala sa Roma 3:27-28, dili nata mga lumalangyaw kon mga hintil, kundi kita tinuli sa kasing-kasing mga Hudiyo kita sa mga kasing-kasing. Dili nagpaka-Hudiyo kundi mga Hudiyo gayud sa kasing-kasing. Ngano man naa ang pagkatinuli mga igsoon. Tinuli sa kasing-kasing.
Muna, abot pasabot mga higala, tama ang gisulti sa Roma 3:1 ug 2, nga bisan asa, bisan diin, unas tanan ang pulong sa Dios gitugyan niya ngadto sa mga hintil. Mga Hudiyo. Karon ang mga Hudiyo mo po'y nagwali sa mga hintil, nagtigom sila, no? Roma 16:5, nagtigom sila sa balay ang iglesia. O kini siya nga iglesia, mao kini ang mga pundok sa mga Hudiyo nga mituo kang Kristo. Unya gitawag ni Apostol Pablo mga Kristohan. Karon mangutana mo, tama ba Brad Jerry nga pwede ang tanang adlaw? Pwede ang tanang adlaw na to mo diskanso ta, no? Pero dili tanang adlaw igpapahulay. Dili tanang adlaw Sabat. Ngano man, pwede tanang adlaw mo pahulay ka, pero dili tanang pahulay Sabat. Kay ang Espanyol sa pahulay ay gitawag diskanso. Ang Sabat, Sabado. But pasabot ang Sabado doon na say diskanso. Espesyal nga pagpahulay. Sumala sa Burhanon na 4:9 mga kapaglaom na gisulti din ha. Nga ang adlaw nga igpapahulay, ang adlaw nga pahulay nga maong adlaw igpapahulay gibilin para sa mga katawhan sa Dios. But pasabot nga adunay gibilin ang Dios ngadto sa katawhan niya nga pabantayan mo ng Hebrehanon 4:10 mga kapaglaom. Dili ko uyon yan tanang adlaw bisag nasulat pa na mga higala, pero opinion na sa tao. Napoy opinion sa usa ka tawo mo na natunong kay ang magpili gyud kag usa ka adlaw. Mo nang uban nagpili sila Domingo, ang uban po nagpili og Biyernes, ang uban po mga kapaglaw nagpili og Sabado. Ang pangutana niya, anang tulo ka mga adlaw, unsa may gihatag ana? O asa man anang mga adlaw ang gihatag? Natural ang Sabado mga igsoon. Mas lamang ang tao nga midawat sa gihatag. Kaysa mga tao nga nagkuha siya adlaw nga wala gihatag, matawag na mga kapaglaom nga kinawat, no? Nakawat nimo ang adlaw. Ngano man wala gihatag apan gihimo nimong pahulay. Adunay gihatag ang atong Ginoo kapaglaom pero wala gayud nila pahulaye. Ngano man unsa man mga hitabo kapaglaom, nganong di man sila kasulod sa kapahulayan sa Dios. Sumala sa Hebrehanon 4:1 nga matud pa nga paningkamutan nato ang pagsulod sa kapahulayan sa Dios. Bersikulo 2, kinsabay akong giingnan nga dili sila makasulod sa kapahulayan tungod sa katig-a silang kasing-kasing, tungod sa ilang pagkamasupilon. Hebrehanon sa iyang kapitulo 3:18, si kinsa mayang giingnan nga dili kasulod, kadto lamang ang mga masupilon. Mga kapaglaom, dili buot pasabot nga kita dili Hudyo, di na ta musupil. Kita na hinon unta ang muduol nga to sa Dios. Kay kung nakaduol man ang mga Hudyo nga walay pagtuo nga nagtuman, samot na ta nga doon na tayo pagtuo sa Diyos. Kay kanang sugo nga napulo ka sugo, naa diha ang adlaw Sabado, sugo na sa Diyos mga kapaglaom, dili na sa Hudyo. Apan gi-address kay dunay mga sugo sa mga Hudyo nga ilang apasumpay sa adlaw igpapahulay. Daghan kaayo ang ilang mga sugo mga higala. Number 1 ana nga dili sila manambal sa adlaw Sabado. Pero ang original ana pwede matupan ni Kristo sa Mateo 12:12, uyon sa kasuguan ng pagbuhat og maayo sa adlaw igpapahulay. But pasabot kapaglaom, adunay proseso apan gipun-an sa mga Hudyo mo nang gitawag og balaod sa mga Hudyo. Pero ang balaod sa Dios kapaglaom nasa Exodo 20, no? 20:8. Kung sabi gingon, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall be labor, but the 7th day is the Sabbath day. Mato pa sa ubang version kapag laom, the 7th day is the special day. Preparation day is Friday, the 7th day is Saturday. Mo na mga kapag laom, klaro kaayo mga higala. Mo na nga susunod nato nini ato na sa mga kapag laom tun-an kanang buhat 27 nga matod pa nila nga mao nay sinugdanan nya ang mga Kristohanon Domingo na ang bantay o gibantayan. Unsa man gyud katinuod kana nga history mga higala? Unsa gyud katinuod ang kasaysayan ni anang buhat 20 bersikulo 7 ato nang matun-an mga kapaglaom kana nga teksto. Kaya gato karon mga higala ang pagsulbad sa maong teksto, no?
og unsa ang giagi pasabot. Unya ato pong ipasupot kanang Osias 2:11 kapag laom, no? Kanang pahunungon ko ato po nang tun-an mga higala. Pero unahon nato mga kaigsunan ang buhat 20 nya city ug unsay gipasabot ana mga kapaglaom. Kini karon atong gitunan ang Roma 14:5 mga kapaglaom ug 6. Mao na nga ako magaingon nya salamat sa tanan nagpaminaw o labi na gyud sa atong 3 tanan nga 3 debaters o tanan nga mga member sa 3 ato nga pangulo ang atong president si Sir Lopres, kauban sa atong mga coach sila ni Pastor Bacalaris, Pastor Cañete o usab sa tanan nato nga mga mentors o sa sponsor sa pagutingkay sa kamaturan walilain si Sir Jonathan Dandoy. Sir, thank you very much sa imong kugi kaayo sa pagtabang sa buhat sa Ginoo. Silang Sir Juklan, ang problema lang kay wala pa makalarga si Sir Juklan ug uban pa nato nga mga igsuon nga katong gusto nga mo sponsor sa pagutingkay sa kamaturan ug usab si partner Nonon Murata, usa sa ato nga mga sponsor sa mga wali mga kaigsunan sa mga pangpremyo o sa tanan usab mga kaigsunan nga mga debater nga mga kabayan-an nga naghatag og kadasig alang sa pagpadayon sa buhat sa Ginoo ni sila ni Ma'am Maria, Ma'am Jira, Sister Gina og si Ma'am P, no? O Ma'am Eden. Atong nga mga kababayan-an og sa tanan nga mga officers sa 3 og sa kinatibuk-an sa puwersa sa Seventh-day Adventist. Mga kabaglaom, before ta nga magabulag-bulag, nini nga to nga pagtuon magampo sa ta. Dalaygon mamiyon ng mga Diyos intak na sa kabuntagon. Nagpasalamat kami nga ikaw naguman ka na mo, ikaw magahiusa ka na mo, magapanalangin sa ngalan ng Ginhesus. Amen. Mga kapaglaom, wala mo kita igong panahon, sa ngalan na lang sa atong pwersa, labi na sa atong Ginoong Hesukristo nga nasa langit, ako mag-ingon, wala kita'y mahimo sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili pagdapig sa kamatuoran. Thank you very much. So, maayong buntag na tanan, maayong udto, maayong gabi, depende sa inyong pagtanaw o sa pagpaminaw. Thank you. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan.